Ha? Dia kena isi butuh na tunad niya kap. Gira miya karanter alungan na di ka tutup na gira lagi din na. Ayang ka tutubo. Garisay ko. Ito na susuan niya kini. Dia komponen suaka kali may city. Ay daw. May kasi sosay ng kapiteno pa. Oy, nanto napsu niya kini. Ino ay berpenay kailangan naptimu siya. Dia ano mo tu na din kailangan ko timu siya ka ang atamian. Kaya na yung tutamian natin mo. Ako to Wah. Ano mata. Iya pa nga makailaw siya, di mamumula na titimo siya, isu-tiswala, tunad na. Ano yan, mang tunad kaya ginapaya mula ka kataya. Ano, mahatan siya kini. Ano man eh? Wala na, miyawa na orhay no to kaya, nabaka kakalo, na baka pupungis na iman to, nabendo bisari. Siya. Sumaya katulungan ka na. Ha? Kaya tulungan. Ya ke hibit. Malorun kaya sa salakaw hanibit. Wala na to na ginapumula ng apiura. Atago ito. Ay Diyo. Nanato na ino po na itatali. Dapat na straight. Ato na kapakain na depuan. Nga po ilang. Nga ginagawa. Nagbukin pag-ilupan niya agad. Anto no? Ano yun po. Nga pag-ilupan na ginagawa. At ito na kakapamula iro na may gadin depuan. Anak, kaya na pag-ilupan niya. Malang-alang. Ya kalaki. Okay. Agib si bung talata gutu nga miyak waka kaya mapian. Ato na ini naman. Kata bekaki ini. Akhirnya miya lampa-lampawi ka. Kata bekaki ini kenapa ini bata gutu? Kata bukan na, di mulai tagut mo. Ano man eh, ati di ko nila yang. Ani tagutu nguna re. Ito na rin, di na sekarang. Iya gelak. Opa mana tagutu ngay? Kata bekaki ini. Kaya koto siya kita. Oh. Siya nga si Pangulo. Kagi siya kini ay bata miya lampa-lampawi. Dahil kaya siya nga si Pangulo kakuha. Kata bukan na. Ay miya grabe kan. Ati pigilay na ka ang. Kata beka. Ino nga girawa. Dahil kaya siya nga Pangulo ko tapno mo. Ha? Ya, wawa. Wala na to na lagi dugot to ko. Apa mana pag itu pernah lagi dia? Ini lagi pagi. Anak ni petimpel eh. Wah, kita gue nak kena sakwan, nanti tata gue nak satemo sana dia bunda menam. Kuan. Anu mana? Mana? Wah, nak ada kawan. Kibi kaki ikat tali. Tang walau di kaki kibi ikat tali. Lama tarung ponta. Siapa? Kan kamay lihat kibi. Ilang kaya ginan ni street yan. Ay siya kini na to dari kibi ki. Ay dia tali. Na umani kibi. Lagu nga. Ilang ka dengar roman. Ayo titir. Iya, ilang ka dengar san. Nasurungan nga ya. Adi mo nagikuha. Ali lagu ya ke, semua ada orang mati tu. Tu nak pernah apa tu panak sepenanan. Anak mata. Tu nak pirer pa. Ya patay ya ini yang erwan ni betul hati tu nak sewa yan eh. Wah nak grabe pernah yang anak posting ah. Wah na iya kalau kay manto kaya kan manto kay sepatana. Mililing ko mabusa po naryo. Kok ada kaya mapibit. Ana mata. Niling yun na mga sok kaya mamukangan. Ha? Lamang ay lentap mga kibip man na ya. Suruh nga nabo. Ay. Ikaw dua kanun na sumo Allah kaula wala kuatila kuminiraw siya eh. Siya kay guminiraw lamang yuto pag ina nagumigiraw siya nagi ko na gumigiraw siya di. Kusaran ka kini sa kuan. Ilang kibi. Ilang man. Daga kibi yan. Ay siya kini nagrabigan penalampawi betul. Kata kanuna sa kami lampawi na dem na. Ilang ka guminiraw na nagyuto siya naguminiraw ro. Ang pagilay na tali na bibid. Tu
na, bibidi ko pa man, benar-benar tali bibidi. Ini saya nakapan sa kakuha na bibidi na. Bibidi na tali. Ha? Ana, mata. Aduh, miya ka lalaka kikibi. Bita dia berkaki kuat teknik. Hari mga sugi dia. Saya ini torpedo. Grabe pernah, maaf ya kalau ya kini torpedo kaya membekangan. Dia pengamakali ako sa dimba suka bebeg pernah. Dia kata, tahu dia pernah begi. Ano pa pernah ipupungusar pernah. Gimana arat ya kau? Anda. O paman di penipagar rati agi pengamakali ako sa di mau mula na timusan suti swala kaya membekangan lagi. Pernah pernah mawid pernah isa nigu. Mana matang malor kami kasalud ano man na dinga sandi katero sa wow na ya mga suki ha iya nga suki mana iya melay ni way pigilin yan katabag na pingiro pa na ako tuno to sumaran na rin tagutum tinuari tagutum nga rin bayulita lagi du teruso kaya tagu dia na ay kaya man gini-gini kiniwa kaya giya kalalampaw iyo matang wala katan. Lagi kaya. Kok kaya. Otok man, otok ini pos kaya nu nami ako kan nama be. Itu dum saya mama aku. Tunot mapasang ikang gilebekan. Ha? Ay busa orang ya kaya naging utas side packet. Nagtrina siya kaya sa kakukur. Debet ni mga trini sa kakukur siya kaya. Win naging mabuka panimos sa giyang ayakuan. Mga katebek. Ha, melay ni wag ya pamumulan niya sa katebek. Miya ko kan mape. Inumap na nato ati tinimusan ka na. Gida siya timusan na malarga. Ako to Sige masih kena pamu. Ano mata. Malarga, mau dulu sa palapa ya. Gusto Itu, ano mata. Wala ini garansi mo. Garansi mo. Nakakataon na basta sumangoror kami dito silpo na Wala mata nga. Hindi mo na rin, giya kakasya. Naging ba ito sa silpo? Kaya kuha na siya rin mabusag yung utawa. Ito na, may meso ini kidi ang hayuta berila. Mga pano to mabukuan. Ya binasa pa na yung utawa saging nga, piyan nukur ka. Mga tingin siya na masakanipiakan ka sa saging. Tama lang mo, binasa ka saging utawa. Tingin siya na ma. Ano mo yan ito saging? Ngayon ako man. Natamok na meron sa saging mo na rin. Oo, kata niya naman. Lagi na ba tanong pobre siya saging? Yung nga tahan, api abun lako. Mata. Kung titamo ulit. Mata ko dito sa mga pakatabi na saging na mga saging siya. Nagyang mamuka nga. Mata, nagi. Kung ito saging na ba sa sawaro, ipigilin niya. Mata. Ito. Wala ito nagipusan ng katimos. Urea. 14. Ngayon, obedi ka pa kaya. Ato na ipulo po. 14 pa. Naba 15. Wala, natanura nga yung atali nga. Kaya mamukyo nga. Gusto nakibi. Awang mo sa kakipit. Nakiswaswa ako ka. Tumabatan nun mga mbama. Inagyuta kay mga syok. Kaya kasarami disturbo siya kaya ito awan. Commander Padet. No. Yan, kalalap na nalampaw eh. Ayun to. Bye-bye.